Nagkita og nagkuyog na jud ming duha sa akong palalab dinhi sa Taiwan. Ug syempre, naa naman ta diri, maglaag-laag ta diri. Nanakay mi og tren kay kini ang pinakabarato ug pinakadali para makaabot ka sa gusto nimo nga atuan dinhi sa Taiwan. Misakay pod mi og cable car, madili na ko ganahan kana laging mahadlok tag habog, pero kay ang atong palalabs man ang tour guide, wala tay mahims. Ting ulan og ting tugnaw ang panahon karon diri, mao dili kayo nindot ang talan-awon. Maokong. Maokong. Yes, nangadto mi sa bukid diri sa Taiwan para lang magpa-picture sa cherry blossoms. Picture. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, ni Piyong. Ay, Piyong. Bugnaw kayo ang panahon karon, mao nag-jacket jud ang mga tao diri. Ba't meron? Buti utaon eh. Na. Buti daw kayo kong picture. Noon po. Sagmaan rag nindot. Nasa babaw ba? What's that? Sila? Tao na? Dili. Nangadto pod mi sa lugar nga perting tugnawa. Wala jud mi nagdugay kay ang tugnaw perting sakita. Huh? Lost na. Anak ta diri bahala gugnaw. Let's go. Run faster, fish. Throw something. Nindot baya diri kay daghang masuruyan pero minus kang asakyanan dinhing dapita. Mao ni taas among gibaktas pero enjoy gihapon kay nindot bayang lugar. Shake it lang. Okay, flower clock. Kana kita kana naik kahoy ito nga ako. Kahoy ba namin? Tugnaw kayo. Masa kaya na ko na mechanical gyapon na. Battery gyapon na. Nang laag pud mi sa may coastal area nila diri pero naarami sa may bukid. Nindot baya gihapon? Hihihi. Og duna sila'y dako kaayong estatwa nga batuta ni Manoy. Pero na may mga figure sa hayop. Ambot lang ano? Mo lagi mo na siya. Kulor-kuloran para camouflage. Mo lagi na. Yes, nindot po dereng dapita.
So humana among suroy sa mga bukids diri maong sa syudad na pud mi nanuroy. Asa kami, yapit. We're here in Tom's Way. Ano siya paliton? Saan mo paliton? Souvenir? Souvenir. Padulong mi adto sa Lovers Bridge kuno. So samtang padulong mi didto nang hapit mi og souvenir og Turkish ice cream.我把这个 standard 建立在这个才是威士忌该有的味道。我觉得 whisky 喝过最正。我一直相信一句话，改变永远是好的。只要你是一个永远对的，只要是一个你知道自己在做什么的人，任何改变都会是好的。Lagot ko. O kabalos na. Ito namin sa Lovers Bridge no, try. Ano. Kanang arc dira nga bridge. Lovers Bridge pero nindot jud ni sila kuan. Kung gabi na nindot ni siya basta gabi. Kinay mga lights. Color. Yes, nanuroy sab mi sa gabi diri sa syudad. Hapit pod mi og night market. Mag shopping og gamay. Og pagkaugma mosuroy mi sa iconic Tower 101. Taipei 101. Ilan ka floor ba? 101. 101. 101. Daghan pa day kayo mig nasuruyan pero wala na ako giapil aning video ha. Kay taas na kayo. Kay kung taas na kayo, wala na lami ang video. Wa magani lami, boring man gay ni. Basta ang pinakamaayo nag-enjoy mi sa banding sa akong Paris
Mauna ang pinaka-importante sa pag-anhi nako diri sa Taiwan. Nara ni naog ng Cebuan. Nagpatubil na siya. No? Muna Cebuan no, ninaog pa kanjot. Siyang gabi, musaka na sana.